Sorry na, wag ka nang magalit. Tabuka nimo, oy. Eh, away-away kuno sila. Eh, away-away kuno sila. Patulak. Ano lagi meron? Kaluoy, babae pa jud. Unsa na mapug ka? Nang luod mapug ka galit? Alang-alang makasapot man ka. Unsa na mapud akong sala? Ambot nimo makalagot jud ka ba? Karon nga naayo na pud akong motor. Magsuko-suko na pud ka. Di jud ta magdugay ani ba? Ug di magdugay, di magbulag ta. Ayaw pud, atik ra gani, maninood man pud ka dayon. Maninood bitaw nang naong nimo ron. Tara, tara, tara. Unsa naman po na, eh? Basta, gi-surprise na tika, ah. Pasko na ba yan, oh? Unsa ka na yung surprise ba? Ay, nasiglihok dira. Ah, basta makita nimo ni ron. Malipay kaya ko, ana. Malipay lagi mo surprise ba kog ikaguol nimo. Promise? Tagay na ko globe kung unsa na. Magamit na to kung malaag ka. Kondom na po na ba? Ay, sa kondom mo eh. Oo, man atong ginagamit kung manlaag ta. Taka na magyayot oy. Gikan ka nalibang no. Wala mo lagi ka. Oo, magigtae mong kamot. Basta mo ihap kog tulo. Paghawas og kamot ibukay mong mata ha. Sige. Sige, isa. Unsa ra gud be? Sure ka nga malipay ko? Amuka ni oy, sige makabalik-balik. Sige, padayon ang ihap. Duha. Ibukay mong mata ron ha. Sige ka ana ha. Muka ni oy. Tulo. Tan tararan. Unsa man na oy, kung ka reader. Kapilian ba nimo oy? Kanara man ako ma-afford. Tinagyo ko ni mo lang. Ikuhaan na ganit ikag motor no para manglaag ta. Ulo ka mo sa kay ana. Wa man gani ka naula ng naon ni mga pila na kakatuig nagdala-dala. Sakita na mo manulti oy, dinagyo ko ni mo palangga. Ako lagi maglagot ron dabdaba ko na motora. Dabdabay, nagamit ako ang kwarta. Makalagot nyo ka ba? Pila ka tuig na ako nagitiguman para makamotolatan niya karon mahita ka grader. Gwapa, magugod ko pwede ana. Umauho na pangitag laing nga grader. Mabulag ta. Sorry na, wag ka nang magalit. Tabuka ni Moy. Nagunsa na ang pugadiritan? Na, na po ng piso to. Eh, away-away kuno sila. Eh, away, away ko na sila. Nganong nagawa ng pud mo to? Di mo dawat ang motora oh. Uy, bagong unit bay. Bago nga kadaan, ana. Ikaw pa palitan, ikaw pa magingana. Ay, nga naman po na mong gipalit. Sa buti bakal na mo nakit ano. Asa man di ka gikan na dito? Gikan mo dito sa butibakan. Pagilom ra gud, hinawayan kay ka. Dog, ikasabaan. Papuyo ra ko dira. Nindot po di mong motor tanaw. Ay siyempre, bagong ayo gud ni. Dari depan, dari samping. May payang motor, nindot. Pero ato ay gubot. Gubot bito pero sakay be, pandaro nako. Sige raw taon sistihi daw, nalindot mag-inandahan. Sige, bantay bitaw ha. Sa manaw, di man na mo andar. Andar lagi ni. To, basig may gasolina. Gitubilan ako ni ganina 5 ka litro. Tula ka sabi, tula ka sa bakay ulo kayo ba? Ano, patulakon ba ko? Kumutong ko na naon ni Maron. Sige, uy. Lagi patulak. Andar lagi ni ron. Kaluoy, babae pa jud. Ops, tamasa. Kapuya na, ani, uy. Daghan nagreklamo ni Moy. Dong, kita motor diri nga kalabira. Lakol, gidala biya tong tao kol. At dito ka, basig baksang pa to nimo. Nah, galas daw ni wala ko'y service ani ron. Tinagyo ko ni mo palangga, baka gipagabikapoy na ko ni mo. Sige na ba, tulak na ka nagdali to. Hoy! Ako ang motor. Patay ang tag-iya. Tanawa lagi oh. Agay! Boss, imong motor og gikawat. Ala, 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 ako ba'y masanginlan? May ganin absan ako. Lain na ni mo, baby. Galas gaw.